hapon mga batang mahiligon sa pagsayaw ang atong gi-feature mga kapuso karon lahi kay mga batan una usab nga mahilig sa musika ang atong i-feature. Ug lahi gyud kini sila kay kasagaran sa ilang mga tukar mga folk songs. Ato silang ila-ilahon karon kining grupo sa kabatan-unan nga nahiusa tungod sa ilang hilig sa musika ug sa pag-serve sa simbahan. Aniya ang report. Miyembro sa Lourdes Parish, Rondalia sa Barangay Punta Prinsesa, Dakbayan sa Sugbo. Ang mga miyembro ni ini, mga youth members usab sa maong parokya. Naumol kining maong grupo ni atong tuig 1971 ug karon padayon nga nagtukar sa mga imbitasyon ug sa simbahan. Klase-klase nga mga musical instruments ang ilang gamit. Adunay bandurya, laud, ukulele o gitar. Specialty nila ang mga folk songs. Usa sa mga batan-ong miyembro mao si Nicole Suerto, 10 anyos ug usa ka grade 5 student. Niadto lang miaging tuig siya nagpamiyembro tungod sa iyang kahilig sa musika. Kay ganahan ko ma-serve sa misa. Malipay, kay nakatukar na ko. Matud sa usa ka mga nagtudlo sa maong grupo, nga platform kini aron ma-showcase ang talent sa mga batan-on. Dili lang kay to enhance our talent, it is also to serve God and to be with people nga pwede nimo makaduolan in times of trouble. First yun kay mag-theory me, then hands-on practices na siya para mahasa ang iyahang skills, especially sa pagkurog, sa pagpislit. Usa-usab kini kapamaagi aron malayo kining mga kabatan-unan sa illegal nga droga. So it is also one way of ipalayo ang mga kabatan-unan sa mga drugs or unsa man ang bati nga ilang masudlan. Bukas sila sa mga gustong moapil, edad 7 anyos pataas ug committed nga magkat-on ug mo-serve. Uban ni Demi Hernani, Cecil Kibot Castro, Balitang Bisdak.